petition for the healing of the family tree of Mark and Lara May Gornes, offered by Medi Gornes and family. Pasalamat halad ngadto ni Señor Santo Ninyo, Mama Mary, San Vicente Ferrer, sa mga grasya nga nadawat, offered by Joseph Fernandez and family. Thanksgiving offered to God the Father, Son, and Holy Spirit, Mama Mary, Saint Joseph, all saints and angels in heaven. Petitions for reparation, conversion, enlightenment of all sinners, reconciliations of all families and friends, and for good health, offered by Felicidad, Ramel, Liliusa, and Mary Ann. Pasalamat sa gasa sa pagtuo o kadasig sa pagpangalagad, offered by Kilanhoma and family. Thanksgiving Mass to the Rising Lord Jesus and to the Holy Family for blessings and graces received and good health, offered by the Kalos family. Thanksgiving Mass for the graces received and good health, for the enlightenment of mind, purity of heart, and sanctity of souls and purity of body. Mass intentions, healing, and deliverance of all family tree of Barakaw family. That anniversary of Paulino, all souls, especially the forgotten ones, offered by Cristina Letejeo. For the souls of Josepina, Caridad, Gregoria, Martin, Cirelo, Pablo, Valentin, Melchora, Saturnina, Isabel, Hinaro, Roxy, Joselena, Antonio, Perla, Eulalio, Patricia, Yorticio, Vicenta, Randy, Cecilia, Lydia, Eulalio, Vicenta, Jane, Ilang, Mildred, Francisco, Janjan, Lerma, all souls, especially the forgotten ones, offered by Maria Estela Hogo, Alfechi, Jamante, Vergara, and Pilayo families. For the souls of Shara, Pedro, Eufrosina, Edelberto, Cesaria, Vicente, Dolores, Anang, Rasul, Ananias, all souls, especially the forgotten ones, offered by Cuevas and Kilang families. For the souls of Gaudioso, Fermena, Olpiano, Victoria, Nyonito, Merwin, Carlo, Rosita, all souls, especially the forgotten ones, offered by Reyes, Ramas, Biloncilot. For the souls of Benigna, Angela, Juan, Rogelio, Vicenta, Lucilminda, Restituta, Potenciano, all souls, especially the forgotten ones, offered by Jeremel Intienza. For the souls of Cesar, Bibot, Pauling, Nias, Restituta, Paulino, Aurora, Jose Esperanza, all souls, especially the forgotten ones, offered by Milda Intienza. For the souls of Giovanni, all souls, especially the forgotten ones, offered by Betty Fernandez. For the souls of Trinidad, Lope, Catalino, Guillermo, Rofeno, Pani, all souls, especially the forgotten ones, offered by Richard and Gina. For the souls of Gregorio, Felicima, Pipito, Efren, Presencia, Jose, Innocenti, Romeo, Martin, Bernardo, all souls, especially the forgotten ones, offered by Medi, Gornes, and family. For the souls of Oliver, Cirilo, Rosalinda, all souls, especially the forgotten ones, offered by Cherry Alosada. For the souls of Carolina, Henry Sr., all souls, especially the forgotten ones, offered by Evangeline Sinisa. For the soul of Junicio, all souls, especially the forgotten ones, offered by Lourdes Ocaña and family. All souls, especially the forgotten ones, offered by Felicidad, Ramel, Liliusa, and Mary Ann. For the souls of Father John, Clemente, Antonina, Ellen, Julita, Leandro, Wenceslao, Martin, offered by the Kalos family. Mass intention for the convictions of sinners, for the souls of Benjamin, Bingil, Ariane, Florentino, Isabel, Felisa, Isidro, and especially for the forgotten ones, and all souls in purgatory offered by Barakaw family.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos na misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahong Satanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako o yamo sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanan mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahong Satanan ug pasailuon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maya sa Diyos dito sa lahat. Thank you.
kita. O Diyos nga karong adlaw, pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo, hanggang haan sa kinabuhing dayon. Tapos mabuntog ang kamatayon, itugot kanamo nang amuyo kami, nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni atong dakong nahitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga nasaret nun nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang mga dapit o giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanang nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip na ang Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan nabanaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo kundili kami lamang ang mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya human siya nabanaw. O gisugo kami niya pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan, ang pulong sa Ginoo. Thank you.
Kinudlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang atua sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya ngadto sa biktima sa Pasko. Maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa Amahan mipahuli sa makasasala. Ang kamatayon og kinabuhi nagatbangay sa katilangahang panagway. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan, ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga nuludong saksi, habol og bisti, si Kristo akong kalauman nabanhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw, nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami in town, kaluy. Amen. Alleluia. Hallelujah, amen.
kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya ang mga bato, ang bato na ligid nagikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. Ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiritso siya ngadto sa lubnganan. Og nakita niya dito ang panapton nga lino og ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kaninyong tanan. Happy Easter kaninyong tanan. Atong tagaan og masipang pakpak kana banhaw na Hesus. Kining atong imahin sa risen Christ, dirin is luyo na. No? Gianay og maayo. No? Giputos na na garbage bag. Tungod kay gianay, muragwa na lang yun. Wala na matagad. Nakitaan sa ato ang usa sa itong mga parokyano, si Danilo Sabiliano, iyang giayo o gitagaan o bagong pintal, so nabalik ang ato ang risen Christ. Nabanhaw yun ang atong imahin na si risen Christ. Pakpaka na ito, no? Kining atong misa karon nga mga kaigsuunan, misa sa Domingo sa pagkabanhaw ni Jesus. Apan espesyal kayo kining nga misa. Tungod kay karong orasa ang tanan nga mga parukya sa Archdiocese of Cebu dinhi sa Sugbo nagmisa sad karong orasa. Nagmisa alang sa pagsugod sa 500 years of celebration of Christianity, celebration dinhi sa Pilipinas. Labaw na dinhi sa Sugbo nga maugyoy seat, maugyoy tinugdan niining maong kasahulugan. 500 years, di ta malisang ana, nga nahimo natang Kristyanismo. Pagkadugay na sa panahon. Kunya karon o karunsang adlawa, atong sugdan ang Jubilee Year. Nining 500 years. Usa ka tuig. Sugod karong adlawa, April 4,
2021 hangtod sa April 22, 2022. Jubilee year sa nagsigi kog pangandam para sa exhibit niining 500 years. Daghan ang mga event sa Cebu, sa Pilipinas nga nahitabo. Nga wa gyud ko makaalinggat, makadungugra og makakita og mga pictures sa mapananglitan sa 1954. Unsa may nahitabo sa 1954 dinhi sa Sugbo pagkadako sa panghitabo. Nag-celebrate kita og Archdiocesan Marian Year. Og mausab, tibuok kalibutan. Marian Year. Kaya 1954 is the 100 years anniversary of the proclamation of Mary as the Immaculate Conception. Okay. Giproklamar man siya nga Immaculada Conception 1854. So 1954, pagkadako sa panghitabo dinhi. Dunay misa dinha sa Capitol grounds. Ang mga tao, kikita ka sa picture, tibuok Jones Avenue o karon Osminia Boulevard. Ang procession na ako'y dako nga original photo of the procession. Yun ana gyud. Pagka nindot. Unya ni adto usab nga tuiga sa ilang pag-celebrate, gikurunahan ang mahal nga birhen sa rigla. No? Canonical crowning of Our Blessed Virgin sa Our Lady of the Rule o rigla sa upon o lapo-lapo. So, wa pa ko mataw ni adto, pero manganghako ko sa ilang preparations. 1965, unsa may nahitabo, the 400th centennial of the founding of Santo Niño. Pagkadako usab kaayo sa selebrasyon, doon na pataron sa ilahang souvenir program. Sus ang kanang Jones Avenue, mga kadalanan sa Sugbo, napuno nag mga arko. Nay arko, congratulations coming from Davao. Congratulations coming from Misamis Oriental. Mga arko tibuok, Sugbo, gibutangan. No? Pagkadako og naagyo template pod nga gihimo nga karon ang reclamation area, North Reclamation Area. So, grabe ang preparations. Apan, sa ako pa, dos anyos pa ko ato, apakoy buot. Karon 500 years atong panahon. No? Unsa kaha kung dunay nahitabo nato 5 years ago, 3 years ago, na huwag tang tanining kalibutana. Wa ta. Og di ta makasaulog physically dinhi. Inoon makasaulog ta spiritually dito sa langit, pero karon nga ato kining gisaulog pagganindot nga apil ta niining 500 years. Ang ato lang gyud nga nakapahinay, so to speak, mao kining pandemic, ang COVID-19. Gani karong tuiga, mao naman ta ang ending, ang atong celebration. Pero karong adlawa, mao pay pagsugod nato. No, last year paunta ta magsugod. Pero atong gipostpone karong tuiga tungod sa pandemic. Mao na ang uban nakaingon, sayang, no? Nga wa gyud nato matinguha ang ato ang mga plano. Sa akong giingon, pagkadaghan sa mga plano nga pagganindot. Imbitaron ang atong Santo Papa nga muanhi, pero ang atong Santo Papa naagit sa iyang kasing-kasing. Kaya ni atong March 14, nagmisa gyud siya dito sa St. Peter's Basilica. Pasalamat nining 500 years nato. Nagkakita man tingali ta sa TV or sa mga Facebook.
sa YouTube. No? Imbitaron unta ang hari sa Espanya, ang King of Spain. May na lang, bisago maabot, naabot man ang galyon. No? Naabot ang galyon, pero training ship ready ito para sa mga Spanish ng mga mariners. Pero sige na lang, at least doon na tayo feel of the 500 years. Sa among meeting sa Execom na itong March 30, ang atong Arsobispo may share o sama ni ini. No? Ang iyang gishare, mahitungod sa Santo Papa, nga may console sa mga Mexican. Iba o matang mga Mexicano. Iba ang mga Mexicano, mahal yun kayo nila ang mahal nga Birhen sa Guadalupe. Mahal manggay nato sila pagaha nga tua dito ang mahal nga Birhen sa Guadalupe. Nga minilyon ang mga tao nga mag-pilgrimage ngadto sa Basilica sa mahal nga Birhen sa Guadalupe. Pero tungod sa pandemic, nawagtang. Totally wa gyoy na ngadto o gipaadto tungod sa pandemic dito sa Basilica. Pero ang Santo Papa may console nila ug miingon na tinuod wala mo makaadto sa Basilica, wala mo makaduaw sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, pero ang mahal nga Birhen sa Guadalupe maunay miduaw sa inyo tagsa-tagsa kapanimalay. Kay mao may gibuhat sa mga Meksikano. Kada panimalay mag-set up og altar, unya mag-live streaming sa misa, unsay nahitabo, unya diha ang ilang imahin sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa ilang altar. So, giduaw sila. Ang mahal nga Birhen sa Guadalupe, maunay miduaw kanila tagsa-tagsa. Ug mauni ang nahitabo karon nato sa pandemic, di ba? Kaniadto donay TV mas, pero sa TV. Di nagsa kay ka makakitag live streaming nga misa diha sa mga internet. Pero karon bisan usa ka gamay nga parokya dunay yung live streaming. So ang Dios nagyud mao'y miduaw sa tagsa-tagsa ka pamilya, tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing atong pakpakan ng Ginoo. Karon atong sugdan dinhi sa Archdiocese of Cebu ug tibuok Pilipinas ang 500 years April 4. Sa di pa ta matapos ang misa, ato nga i-unveil ang Jubilee Cross nga nindot kaayo nga Jubilee Cross tanang parukya gitagaan ni ining Jubilee Cross. Of course dunay 10,000, no? Pero barato ra kay nang 10,000, no, para sa Jubilee Cross. So i-unveil na pagkahuman i-deklarar, basahon ang deklarasyon kada parokya sab gitagaan og declaration nagikan sa atong arsobispo, individually signed by the archbishop kada parokya, gihatod pagyo dinhi sa atoa, no? So basahon na human sa unveiling. Karon gani ang amuang vestment hinatag pud ni 500 vestments ang gipahimo, 500 para sa mga pari, unsay mga atuang mga kasaulugan sa parukya, kasaulugan labi na April 11, 12, 13, 14 gitagaan mi niini, no? Kun mahimo Father Abel tindog unya talikod atong himuog model ros Father Abel, no? Turn around, okay, oh naay logo. Naay logo sa 500 years. Daghang salamat, Father Abel. No? So, kining tanan, ato ning pagpangandam, bisan og nahinay kita sa COVID-19 o sa pandemic. Pero, ato nang gisugdan karong adlawa. Tungod ni ini, ang atuang Archdiocese, pinaagi sa atong Archbishop, Jose Palma,
mihangyo sa Santo Papa nga ideklarar dinhi sa Sugbo, I'm sure also tibuok dinhi sa Sugbo nga himuon nga Jubilee Year karong tuiga. Ug mitubag ang Santo Papa angay lamang nga himuon nga Jubilee Year. Unsa man di ay kining Jubilee Year? A year of remission of sins and pardon. Forgiveness of sins and pardon. Sa basahon pa sa Leviticus, it is a year of the slaves and the prisoners nga pagawson, tagaan o kagawasan. No? Ang mga utang pasayloon, wa na'y utang. No? Tinuod na ko ang mga Hudiyo sa Leviticus mag-celebrate og Jubilee Year, papasta ng mga utang. Ang mga piniriso, pagawson. Ang mga slaves, tagaag kagawasan. No? And it is a year of the manifestation of the mercies of God. Ang kaluoy sa Diyos. No? Kaluoy sa Diyos. Mauni Jubilee Year. No? Naay mga Jubilee Year kaniadto og kasagara nato nakaabot. The Great Jubilee Year 2000. Diba? 2,000 years na gusto, 2 millennia sa Kristyanismo. Itong naghimo og Jubilee Year, gani ang tanang mga celebration kaniadto, mga dagko, Year of the Family, World Youth Day, og uban pa, tuwa tanan buhata sa Roma. No? In 2016, dunay extraordinary Jubilee Year of Mercy. No? Walang kahit tingalita, makabantay ato. Pero extraordinary Jubilee Year of Mercy kato. Nya karon kining atua, 500 years of Christianity dinhi sa Pilipinas. Tungod niini, nisugot ang Santo Papa, og duna say dusi ka mga simbahan. Siyam nining mga simbahan ang mga kinakaaraanan dinhi sa Sugbo nga mag-open og Jubilee Door. Aside from the Cebu Metropolitan Cathedral. So, unsa maning dusi ka mga simbahan. Ang siya mga karaan. Una, ang unang simbahan, mao ang kinakaraanan. Hibaw ba tas kinakaraanan ng simbahan diri sa Sugbo? Bikin sa may makatag-an. Saints Peter and Paul in Bantayan. Ha? Dili dai Santo Niño Monsignor kasagaran maogi dai ni. Saints Peter and Paul in Bantayan maoy kinakaraanan, no? Unya ang Nuestra Señora del Patrocinio de Maria Parish sa Bulhoon. Sunod ang Saint San Guillermo de Aquitania Parish sa Dalagit. No? Sunod, St. Michael the Archangel Parish sa Argao. No? St. Catherine the Alexandria Parish sa Carcar City. St. Anne Parish sa Barili. No? Kasagaran di ay sa mga karaan tuadapit sa South. No? Sunod, San Nicolas Parish in Cebu City and the National Shrine of St. Joseph Parish in Mandawi City. Mauni ang mga walo, di ay walo ka mga karaan nga parukya sa Cebu. Unya, tungod sa ilang strategic locations, giapil pod ang upat nga mag-open og holy doors karon nga Jubilee. Ang Santo Tomas de Villanueva Parish sa Danao. Ang San St. Vincent Ferrer Parish sa Bugo. No? Ang St. Francis of Assisi Parish sa Balamban. Ug ang National Shrine of Our Lady of Rule or Regla in Lapu-Lapu. Sumauni ang 12. Susama pareha atong Jubilee Year 2000. Dunay mga holy doors. Karun, kining 12 ka mga parukya
ika-13 ang katedral, mag-open pod og holy doors. Unya ang Santo Papa may attach pod og plenary indulgence niini. Indulhensya. No? Plenary meaning full indulgence. Kun muduaw kita niining maong mga simbahan. No? Unsa may buhaton kun tuata dito sa simbahan. Mangumpisal. Aron ta makadawat sa plenary indulgence. Mangumpisal, mukalawat, mag-ampo para sa atong Santo Papa. One Our Father, one Hail Mary, and one Glory Be. No? Mauni ang aron makadawat sa plenary indulgence. So, syaro sa tibuok tuig, sobra pagalig tuig kay April 22, 2022 paman mahuman, dili ta makaduaw bisan usa niining maong mga simbahan. Duna na manggali ng utana nako, unsa may buhaton, unsa may mga prayers, mauto. No? Kun muduaw ta niining mga simbahan sa Jubilee Year. Kita usab dinhi sa atong parukya, maghimo usad tag mga Jubilee Year activities. Mga activities ato nang i-announce, no? Nga atong mga aktibidades, mga kalihukan aron kita maka-celebrate jud ni aning Jubilee Year, no? 500 years of Christianity. Kita ra ba dinhi sa Holy Cross, hapit na ta. Mag-celebrate sa atong ika-50. No, 50. Sigurado ko nga dili na ko makaabot ana nga parish priest, no? Unsang tuiga ta mag-celebrate? Tingali mga 5 or 6 years karon, gikan karon. 5 years. 5 years. Gikan karon mag-celebrate ta. So ato saning buhaton nga daghag mga grasya nga madawat katong pag-celebrate ni ana. Mao na nga pasalamat ta nga naabot sad ta ug naapil pud ta pagka 50 ka tuig sa atong parokya, no? 5 years from now. Kay graghang grasya ang mubuhagay tungod ni ini. So sa ato ang pagsaulog ni ini, sugod pamalanta, ato og yung buhaton nga bisan taliwala sa pandemic, taliwala sa COVID-19, kita makasaulog ni ini ug mupabahagay sa grasya sa Dios, labi na ang pagkamaluluyon ngadto sa ubang katawhan. Amen. Manindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong ginuon nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ipadangat nato karun ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios, atong amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatuoran. Busa mo ingon kita,
Nabanhaw nga Hesus, patalinghugi kami. Nabanhaw nga Hesus, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuuran sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga atuas sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Alang kanato ang banay sa Dios, nga nagkapundo karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhaong Kristo ug magmatuod ni ini diha sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanilang nangamatay, ilabi na ang ipahinungdan ning atong santos nga misa karon, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Amahan, ang imong hinigugmang anak nabanhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay, among ibayaw karon nganha kanimo ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa samang Ginoo nga nabanhaw, nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamu aron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa, nining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkataog na alimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining gabhi niining adlawa nga mahimayaon. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon. Ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay, sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya. Diha saway hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanato, kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karun magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo.
sa among mga sala, maingon nga kami nagkasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulat. Hinunua luwasa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Amen.
my people don't believe. Magampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan. Sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manluhod, palihog. Maluluyon ug mapuralong amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod, batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma og pinaagi sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang kahadlok sa sakit og kamatayon. Pabalika ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alan ni ining sakit og sa pagpakgang sa pagkuyanap ni ini.
Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo nga nagmugna pinaagi sa magiyanhon mong mga kamot. Panalangin ni ang among mga paningkamot sa paggamit ni ining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos og puangon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip og panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nagalima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya ni ining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang ni ining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangadangop kami sa imong panalipod ubalaan nga inahan sa Dios. Ayaw kang wanga ang among pangaliupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa, luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod. Manlingkod, palihok. Aduna kitay second collection karon alang kini sa mga kabus sa ato ang parukya. Kabahin na kini sa ato ang pagsaulog sa Jubilee Year. So ang mga kabus usab atong atimanon. Ang atong nakuha nga second collection ni atong Holy Thursday, Hoy Bisanto, mikabot og 20,157 pesos and 10 centavos. Nya duna pagyud dito mga mineral water nga butilya nga tuwa pa dito ang second collections usab sa ato mga misa karon ato paning idungag, no? Akong nahuna-hunaan, ako i-suggest sa ato ang PPC nga kining 20 plus atong ipalit og wheelchairs, no? Palit na to wheelchairs atong ihatag sa mga nanginahanglan natong mga parokyano. Tingali kining 20 plus dunatay 5 or 6 ka wheelchairs nga mahatag, no? Atong pakpakan ang ato ang paghimo niini. Mao kini ang atong mga nadawat nga mga donations last week, second collections, 5,869 pesos. Rebecca Deliosa, 150. Arlene Ikuling and family, 500. Abadiano and Austria family, 500. Maria and Thor Paa, 1,700. Sangi Chapel, 1,540. Anonymous, 1,000. Aninyon's family, 1,500. Pakanya family, 500. Og Romulo and Joy Salem, 500. For a total of 13,759 pesos last week. Atong pakpakan silang tanan. Sunod Domingo,
Aduna kita'y pagpamunyag, libre nga pagpamunyag sa alas 10 sa buntag. Pagpamunyag, tanan nga mga parukya, giauhag o gi-encourage nga maghimo og mga libre nga pagpamunyag sunod Domingo. I'm sure tanang parukya po naghimo niini. Ato pag yung dungagan ang atua. So 30 kabuok ang atuang bunyagan nga mga kabataan sunod Domingo, libre nga biste. No? So mga sanina sa bata, kita'y mupalit. Unya, libre pod ang sapatos sa mga bata. No? Kung babay, libre ang headband sa mga bata. Nga apil sa maong bunyag. Unya, ang iyahang kandila, kagabi'i, natinga ko nga nung nahibuong ta, nga ang ato ang gibunyagan, gitagaan o kandila nga mo'y gamiton sa iyahang first communion, mo'y gamiton sa iyahang confirmation o sa iyang kasal. No? Nga ato naman ang gibuhat, dugay na sa itong parukya. No? Nga kung dunay bunyagan, mas special man o regular nga baptism, tagaan yun nato kandila nga iyahag yun. No? Ilgilibre na nato sa parukya. No? So, maunay atong buhat, aron nindot yun ang ato ang pagbunyag, labi na ang kinabuhi unya sa bata nga nagtubo sa iyahang pagtuo diya sa iyang bunyag. No? So, kung magpa-special ta, mas nindot-nindot lang ang kandila sa special. Dako-dako. Unya, dunay sa regular, kanang ato ang kada Domingo, dako gihapon, pero mas dako gitong sa special. So, maunay atong gibuhat, dugay na. So, tagaan po nato ang bunyagan karong Domingo ni Ana, ato pang papilitan og sticker nga naay logo ang iyang kandila. No? Unya, tagaan po siya og kining iyang baptismal certificate nga ang background sa baptismal certificate doon na po'y logo sa 500 years. No? So, maunay atong buhaton karong umaabot nga Domingo. Tanang misa, adunay renewal o baptismal promises. Dili kadtong nagatuo ako, Apostles' Creed, kundili renewal o baptismal promises karong sunod Domingo, April 11. Unya, mausad na ang fiesta nato sa Divine Mercy. April 11, ang Domingo human sa Domingo sa Pagkabanhaw. So, daghang salamat. Ang sunod na tong buhaton, humanda yun niini, mao ang unveiling of the Jubilee Cross. Nato diha sa gawas, dili na lang ta manggawas. Ay doon na tay camera, makita nato din ha sa tuang screen. Ang sa gawas, stay footra sila. No? Aron social distancing gihapon ta. Pagkahuman ni Ana, ang reading of the declaration of the Jubilee Year, pagkahuman, mubalik midinhi kaming mga pari o mga sakristan, unya ang katapusan nga panalangin, ending with the theme song of the Jubilee Year, nga i-action sa ato ang Parish Youth Council officers and members. Daghang salamat. So, manindog tang tanan, unya atong himuon ang unveiling of the Jubilee Cross.
Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and Cristo. Milabay. Magtimaan kini sa pagsunod sa atong tibuok tuig nga pagsaulog sa ika-500 nga kasumaran sa unang bunyag nga itabo dinhi sa Sugbo. Atong saulogon diha sa pagtuo sa Diyos nung laraw. Diin gihimo sa Diyos ang krus ni Kristo nga pinakalabawng timaan sa iyang kaluoy. Sa atong pagsulod niya ng krus, atong hinumduman nga dinhi niini, gidala ni Kristo ngadto sa kahingpitan ang timaan sa iyang gugma alang sa simbahan. Moapil gayud kita uban sa timos ng mga kasing-kasing niining kasaulugan. Aron ato untang masabtan ang misteryo sa krus ug masinati ang iyang gahum sa mas halawom nga pamaagi. Ginoong Diyos, amahan nga labing balaan, imong gimbutan nga ang krus sa imong anak, nga mahimong tuburan sa tanang panalangin, ang tinubdan sa tanang panalangin, ang tinubdan sa tanang grasya. Diha sa imong kaayo, paduol din ikanamo, kinsa nag-isa nining krus, isip timaan sa among pagtuo. Bindisyon ni kining krus. Maghupot unta kami nga malig-on sa mga misteryo
sa mga pag-antos ni Kristo ug musulod sa kalipay sa iyang nabanhaong kinabuhi. Kinsa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon akong basaho. Mic test. Murag di makaabot ang signal dito sa atoang wireless microphone, ari ang atong pagbasa. Decree on the opening of the holy doors of the designated Jubilee churches during a special year of grace in celebration of our 500 years of Christianity. Whereas the Archdiocese of Cebu, in joyful celebration of our 500 years of Christianity, 1521 to 2021, has petitioned our Holy Father, Pope Francis, for the reopening of the Jubilee Door at the Cebu Metropolitan Cathedral and those of other churches designated as pilgrimage churches, for being the nine oldest churches in the Archdiocese, as well as for their strategic locations. Whereas the same petition has requested for a plenary indulgence to be granted to all those who will make a pilgrimage to the following 13 designated Jubilee churches, namely the Cebu Metropolitan Cathedral, the Saints Peter and Paul Parish in Bantayan Island, the Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino, San Nicolas, Cebu City, the Archdiocesan Shrine of Saint Catherine of Alexandria in Carcar City, the Patrocinio de Maria Santissima Parish in Bulhoon, the Archdiocesan Shrine of Santa Ana in Barili, the National Shrine of Saint Joseph in Mandawi City, the San Guillermo de Aquitania Parish in Dalaget, the Archdiocesan Shrine of Saint Michael the Archangel in Argao, the National Shrine of Virgen de la Regla in Lapu-Lapu City, the Archdiocesan Shrine of San Vicente Ferrer in Bugo City, the Santo Tomas de Villanueva Parish in Danau City, and the Saint Francis of Assisi Parish in Balamban. Whereas the Apostolic Penitentiary, by the mandate of our dear Holy Father, has granted our petition
through a decree giving plenary indulgence to all the faithful who with a heart united to the spiritual ends in this year of Saint Joseph will visit in the form of pilgrimage or take part devoutly in the Jubilee celebrations at the designated Jubilee churches in the Archdiocese and availing of the usual conditions, namely sacramental confession, Eucharistic communion, and praying for the intentions of our Holy Father, especially for our faithfulness to our Christian vocation, for priestly and religious vocations, and for the preservation of and in defense of the institution of the human family, and concluding this with the recitation of the Apostles' Creed, the Our Father, and the invocations to the Blessed Virgin Mary. Also, the faithful may have the plenary indulgence applied by way of suffrage to the souls of our dear departed held in purgatory. Whereas the Apostolic Penitentiary has further decreed that the plenary indulgence may also be obtained by the pious faithful who are impeded by old age or by a serious illness, as long as they have a disposition of detachment from any kind of sin and with the intention of fulfilling, as soon as it is possible, the three customary conditions mentioned above, and join themselves spiritually to the Jubilee celebrations and pilgrimages while offering their prayers and sufferings to the merciful God through Mary. Whereas the Apostolic Penitentiary has also mandated that in the spirit of pastoral charity, the parish priests of these Jubilee churches and other priests who have been provided with suitable faculties to hear confessions and with a willing and generous spirit should make themselves available for the celebration of penance and administer as much as possible the Holy Communion of the sick. Let it be known by all the faithful, therefore, that as Archbishop of Cebu, in abidance by the decree given by our Holy Father, through the Apostolic Penitentiary, hereby declare a special year of grace in the Archdiocese of Cebu and the consequent opening of the holy doors of the designated Jubilee churches, beginning on April 4, 2021, Easter Sunday, until April 22, 2022, given at this Archdiocesan Chancery on the 18th day of March, during the special year dedicated to Saint Joseph, patron of the Universal Church, 2021. Signed, Archbishop Palma D.D., Archbishop of Cebu. Karun ato usab, basahon ang decree launching our Jubilee activities during a special year of grace, celebrating our 500 years of Christianity. May I ask Father Abel Bancog to read this decree. Decree launching our Jubilee activities during a special year of grace, celebrating our 500 years of Christianity, 1521-2021. Whereas, the year 2021 marks a very important milestone in the faith history of our beloved country, where as a people of deep religiosity and piety, we celebrate our 500 years of Christianity. Whereas, our Archdiocese of Cebu, in consonance with our Catholic Bishops' Conference of the Philippines, 9-year journey preparing for this great event, has celebrated annually, beginning in 2013, the different pastoral themes and concerns for the new evangelization. Whereas, to make this once-in-a-lifetime event, commemorating the fifth centenary of Christianity,
still meaningful and memorable amidst the COVID-19 pandemic, we have formulated our year-long celebration through various monthly jubilee activities catering to the different sectors of society. Whereas, we have also mounted a jubilee cross to be unveiled in all the parishes of the Archdiocese after the simultaneous celebration of the Holy Mass at 4 o'clock in the afternoon of April 4, 2021, and that these crosses serve as visible reminders of the Christian faith that has been brought to our shores by the Spanish expedition led by a Portuguese-born explorer, Ferdinand Magellan, and thereby igniting the first sparks of our Christian faith through the baptism of Raja Humabon, Queen Juana, and their subjects on April 14, 1521. Whereas, all these jubilee celebrations are meant for the increase of the virtues of faith, hope, and charity, which are reflected in practices that conform to the laws of the gospel, and this certainly will be attained more easily if the faithful are aided by indulgences that can cancel in them even the consequences of sin, which must be expiated through temporal punishment. Whereas, on this great jubilee, we also launched the Binunyagan Ako campaign, which allows us to recall with great enthusiasm our very own baptism for this momentous event in our faith journey, reminds us as individuals who are gifted to give in many ways, especially in the continuance of our mission to spread the gospel through the authentic witnessing to our Christian faith. Whereas, the faithful can be devoutly receive the papal blessing even if they cannot be physically present in the sacred rites due to the reasonable circumstances, on condition that they follow with devoted attention to proceedings of the same rites while being transmitted through television, radio, and other platforms of social media. Let it be known by all the faithful, therefore, that as Archbishop of Cebu, I hereby declare a special year of grace in the Archdiocese of Cebu, beginning on April 4, 2021, Easter Sunday, April 22, 2022, and I also promulgate and approve for implementation all our jubilee pastoral initiatives, programs, and celebrations in the Archdiocesan Commission, district, and parish levels, given at the Archdiocesan Chancery on the 18th day of March, during the special year dedicated to Saint Joseph, patron of the Universal Church, 2021. Signed, Jose S. Palma Didi, Archbishop of Cebu, by mandate of the Archbishop, Monsignor Renato C. Beltran Jr., PC, Archdiocesan Chancellor. May I ask our PYCC, nga Renata sa Tubangan, for the action song and singing of the theme song. Manindog para sa katapusang panalangin, unya mo apil ta sa theme song sa pagkanta. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa
Happy Easter to all. Happy Easter kaninyong tanan. And congratulations sa tanan.